Mayong buntag langga. Mayong buntag sa langga. Langga, muratyo ka, Cogon. Nga naman? Ang pagtubo sa Cogon, sama sa kong pagigugma kanimo, kanunay katubo. Bisa pagmabuti ang imong buhok, di gihapon hupas ang akong pagigugma kanimo. I love you, langga. I love you too, langga. Aris ako, kay base malate niya unya ako. Amping, langga. Bye! Maria, si Jose na disgrasya. Unsa? Asa siya karon? Gidala na siya paingon sa hospital. Kuyugi ko. Ato na to. Kaluoy lang taon sa akong ginigugma. Senior San Jose, dungga ang akong pag-ampo. Luwasa siya og hatagi sa imong kahupayan og kalinaw. Ingon man ang imong kaalam og kusog. Ipabati niya ang imong presensya og liguna ang iyang pagsaligya kanimo. Maria, ayaw kawagtang sa paglaom kay naara ang Ginoo nagtan-aw. Ana ako'y nahuna-unaan nga paagi. Mangayo ta og tabang sa social media kay kabalo kong naara jay maluoy og mutabang sa inyong kahimtang karon. Hello, mayong adlaw. Mayong adlaw diha kanimo. Kinsa ni palihog? Nabasan ko ang post mo sa Facebook ug natandog ang akong kasing-kasing isip pag-abag sa mga gastuhan ug bayronon sa ospital. Ako mugiya alang sa kaluwasan sa imong pares. Nabasahan ko usab nga dili pa kamo kasado. Gusto na ko nga kamo makasal aron mamahimong legal ang inyong panagtipon. Daghan kaayong salamat ma'am sa imong kaayo. O Ginoo na ang mabalos kanimo. Mato kita sa simbahan langga, aron pasalamat sa tanang grasya. Ilabi na sa ikaduhang kinabuhi na yang gihatag kanako.